Niadtong milabay nga bulan sa Agosto ning tuiga, nagpa-hair follicle test si Davao City 1st District Representative Paulo Duterte. Tinguha ni Congressman Duterte nga hinlo og adunay integridad nga moserbisyo sa katawhan ang usa ka lider. Og negative ang resulta. Din gihimo ang test sa High Precision Diagnostic Center sa Quezon City. Busa, gihagit sab niya ang iyang kaatbang nga si PBA Party List Representative Attorney Migs Nograles nga magpa-hair follicle test usab. Sa FB post ni Atty. Migs Nograles, gidawat ni ini ang hagit ni Congressman Duterte ug giingnan niya nga magpa-test pag-usab si Duterte kaysa milabay nga August pa ang gipakita ni ini nga drug test result ug himuon kini sa High Precision Laboratory sa Bahada, Davao City bandang 1:30 sa hapon karong adlaw, Oktubre 23. Misipot si Nograles sa gitakda nga lugar ug gipakita pa ni ini ang gidaghanon sa buhok nga gigupit aron ipailawom sa test. Dili dayon makuha ang resulta ni ini ug gipasalig ni Nograles sa katawhan sa Davao City nga iyahasab nga ipakita sa publiko ang resulta sa iyang drug test. Gituman ni Congressman Duterte ang gitakdang oras ug adlaw ni Representative Nograles ug 1:00 sa hapon nagpa-hair follicle test pag-usab si Congressman Duterte apan didto kini gihimo sa High Precision Diagnostic Norquist Building sa Mandaluyong City.